Ang paghari sa Ginoo nga mo'y atong gi balik-balik og handom niining panahon sa Pasko niya, pasiunhan ni sa 4 ka semana nga gitawag natog Advent season. Ang iyang paghari gihulagway sa atong unang pagbasa nga purtig yung nindota, pero gasugod ning iyang pagkahari sa dihang matod pa sa unang pagbasa, ang harianong kaliwat ni David sama sa kahoy nga giputol. Pero kanang kahoy nga putlon, sama na tong mangga dias gawas giputol, tanawa unsay nahitabo na nalinsing siya, misalingsing. So naay mugitib nga bag-ong kahoy or sanga, unya kining maong sanga gitawag ni siya og paghari nga molukop na sa tibuok kalibutan. Kay kadto kang David naging harian para raman to sa nasod sa Israel. Pero kani karon mulukop na sa tibuok kalibutan. So pwede ni natong tawgon nga ang paghari ni Kristo o ang paghari sa simbahan nga Katoliko. Kay bao ba mos meaning sa simbahan akan ang word nga Katoliko? Wa mo kay bao na. Usas gibasihan anak kaning atong first reading. Mulukop ba? Malukpanon, universal. Mulukop sa tibuok kalibutan. Mo na siya gitawag og Katoliko. Unya dili gyud kuno mapapas ang iya ng pagkahari. Wa nay makaputol. Kay mura na tingali ni siya kamuti. Ang kamuti ba? Kaila mo kamuti o kanang bukot-bukot nga sagbot? Mo na mo mga gunahon sa una, mo sa na among tanom. Kanang mga kamuti, kanang bukot-bukot. Og imong putlong punuan ana, di na maguol. Ngano man? Katong tuas tumoy mo, moturok man sa to, tuam sa to siya iyang gamot. Nya imo na sang putlon. Ato na man sa to ang pikas mo gamot naman pod to. Mulukop ba sa tibuok kalibutan. Mauna ni ang simbahan nga gitukod ni Kristo. Way laing simbahan sa tibuok kalibutan nga mulukop. Unya iniglukop niya ang iyang ihatag ang gauna gyud kalinaw. Kalinaw. Naa man say nilukop sa tibuok kalibutan nga pagtulunan, pero dili kalinaw ang gihatag, pagpinatyanay. Matod pa diri sa atong unang pagbasa, wa nay magpinatyanay didto sa iyang gingharian. Sunan ka ana ang bata nga gamay magduwa na lang sa kobra. Unya ang kanang nati nga baka nga kanunon gina sa mga aw nating karnero nga kanunon gina sa mga lobo, magduwa na lang sila, magdunga na lang sila pangaon. Nya unsa may pasabot ani? Nga ang mga tinuod nga sakop sa simbahan, ang tinuod nga sakop sa gingharian sa Ginoo, makidaiton, malinawon ang kasing-kasing. Kamo, tinuod ba mong sakop sa simbahan Katoliko? Tinuod. Sure? O niya, malinawon mo karon. Wa magubot inyong utok. Linaw sad. Naa gani gubot, di ka membro aning simbahan na. Ang tinuod nga membro, malinawon. Nganong malinawon man? Kay nagsunod na sila, matod pa diri, sa gitudlo sa Ginoo. Matod pa ni Kristo sa atong ebanghelyo, nagpasalamat ko nimo Amahan kay imong gipadayag ngadtos mga way kahibalo ang imong gitago sa mga maalamon ug mga makinaadmanon. Kana bang mga tawo nga tag-as na kay grado, nya dagko na kaayo og mga negosyo, dato na kaayo, kasagaran ana nila di na sila kabati sa pulong sa Ginoo. Oh. Kasagaran dili sad tanan. Nya kinsa may pinakaedukado nato dinhi karon? Number 1 kani gyung gawali. Okay, pila gud ka buok among gigraduatean. Ako ni graduate kog accounting. Nya ni graduate na sa course philosophy, graduate sa course theology, Graduate sa ko sa canon law, naa pa jud ko'y masteral sa canon law. Labing menos lima kabuok akong degrees. Patay ta ani oy, maminaw pa ka ko Ginoo. O ako na moingon, ako na sakto. Mao ni buhata, mao ni buhata, mao ni buhata, kay ako'y sakto. Pero kanang mga way grado, kanang way grado ba? Oy, magsige na yun. Unsa man, sir? Unsa man, ma'am? O sige, ma'am, sige, sir. O sige, ma'am, sige, sir. Sultihin ning mga dagko grado, kani mga dagko na kay pundo, minilyon na, binilyon na ang pondo. Suway sugo. Suway badlong, di ba may sunugon ti kang buanga karon? Yaw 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 kani papit ipatipi ti kanya. Kaya ti kang ipapatay sa kung sa orasa. Ako ganing gimisahan karong bag-o, anak in town sa akong classmate sa una, na diha gilabay sa garing duol atong padung sa atong Divine Mercy. Nakakuan mo ato katong na news nga gilabay ya, gisunog pa gyud ang ulo, 29 years old lalaki nya, gigapos, gipusil og kaduha o katulo ba to, unya gibali pa gyud ang kaning tiil. Ngano man na? Tungod na sa mga makinaadmanon og mga dato nga moingon, surang-surang ako, sungag-sungag ako, di ba di ka magdugay. Unya kay nisungag gyud tingali, mao ni. Mao ni kani karong gawali, bantay-bantay mo ani. Pero kinsa may gipasabot ni Kristo nga mga way kahibalo? Ang mga mapaubsanon. Kay naa say daghan mga way grado nga purti kapagarbuhon, manabi sad og mobuhat murasag mga Ginoo sa ilang kinabuhi. Dong anong sige mamugsugal diha dong? Ay mig badlo nga diri, amo ning kalipay. Maniho dag inyo. Di gyud matudloan ba? Ay mo pagsigig suyop kay makadaot na, nakalipay man ninamo. Pang ayla mo panghilabot kay amo ning kinabuhi. Ah, ana day no. Oh, unya. Di ta manghilabot nila, sila mo'y manghilabot nato, dayog pangatkat sa koral. May ra gyud nga naay koral sa tinuon. Pero katkaton man gyapon, pangawaton man tuwa sulod. Di ba? Daghan sa kayong mga magpakaalamon, maalamon kana dayong inyong mga anak nga mga 15 years old, 16 years old, 13 years old, unya kuyog-kuyog dayos uyab, sila rang duha didto sakay-sakay anang motor, ang gagunit sa manubila nga uyab, gamay pa intawon kay mga bukton, ang gagunit sa hawak, gabay sa kay bukton, pero mubo kay short. Nya imong badlongon nga mga inday, ondo, mga gagmay pa intawon kay mo, mura pa mo mga manok nga piso. Nipis pa kay mog unod, wala pa mo, di pa mo maihaw. Nya karon gasige na mog tinukhangay. O di gyud maminaw, tan-aw ra nimo. Nga amo ning kinabuhi. Ay, pinawarat-warat dayon ba? Ana, amo ning kinabuhi. Hasta ginikanan di na paminawon. Ngano man mga pagarbuhon. So ang boteng ipasabot ni Kristo gipadayag sa Amahan ngadtos mga mapaubsanon. Pwede kag nagpanag-iya kag billions of money. Nagpanag-iya ka og taas kaayo nga honors kalibutan. Ikaw tingali mo summa cum laude og top notcher dito sa Harvard University. Pero ikaw mo'y labing mapaubsanon. Og mao ni nahitabo sa atong mga santo sama San Vicente Ferrer, mga ngilngig kini mga utok, Ignatius of Loyola, Agustin, Ambrose og tanan pa nga mga ngilngig kay mga utok, mga bright kestanan, mga gitawag to silang mga suma sama ni Saint Thomas Aquinas, pero ang ilang kaalam, ilang gipartneran og paubos. Ang mga dato kayo sama nila ni Queen Elizabeth of Hungary, nila ni kanaganing Saint Louis of France, og uban pang mga dato, gipartneran sa nilag humility og pagtuos Ginoo, pagpaminaw sa pulong sa Ginoo, porting nindutas ilang nahatag sa kalibutan. So kinsa man day ang tinuod nga membro sa gingharian nga misubol og di na gyud matapos? Kanang mga taong mapaubsanon. Nya unsa man ang mapaubsanon? Gitawag na siya og mga tarong nga tao, mga matarong nga tao. Mao bitaw ang atong reply diri sa atong ebanghelyo. Sa gospel? Sa to atong reply? Tubag na to ba? Unsay tubag na to? Ah, wa, mao na ni ron. Sige lang kita. Ang katarong mulambo sa iyang panahon ug ang kapuno sa kalinaw hangtod sa hangtod. Sundan gana. Justice will flourish in his time and unsa to? And unsa na in English anang kapuno sa kalinaw? Oh, kana. Oh. And fullness of peace forever. Oh, mao na siya. Unya, kamo ron, tarong mo nga pagkatao. Kung naa roy adik nga mosud sa inyong balay, unsa may tinarong nga tinagdan aning mga adik? Kana bang matarong nga pagtagad, dili nang yawanon nga pagtagad kay pwede man na nato yawanon pagtagad. Kanang tarong gyud ka motagad sa mga adik. Imong anak tapulan kaayo, bugo pa gyud, dako pa gyud kay kaon, supakiro pa gyud kay tanan. Unsa may matarong nga paagi sa pagtagad ana? Ayaw nang yawanon, ikang buanga ka, ikaw ha? Siging pamuyboy, siging panunglo. Tinarong ka na. Nya kun ang pari, nakapaanak sa imong pag-umangkon, unsa may tinarong nga pagtratar sa pari? Nga nagproblema ni tawag asa ipalit og gatas, nga sige pag yung tago. Unsa may tinarong nga pagtagad? Libakon? I-post sa social media? Oh na siya. Pasabot, unsa may tinarong nga pagtagad sa mga dili tarong nga tao. Muna kining gihisgutan diri mga kobra, mga leopardo, unsa pa nang uban diri, mga leon, mga dili man ni tarong, mga bangis man ni nga mananap, pero kamaong motratar di ay ang tao ngadto ani. Makigsaw rag kaon sa mga bangis nga tao, makigduwa-duwa ra sa mga kobra. Di ba? Ang pasabot di ay, ang gisulti di ay ni Kristo nga niingon, in one word, love your enemies. Oh, kana siya. Mo na'y pinakatarong, love your enemies. No, kamo, do you love your enemies? Huot, no? Huot atong dugang ba? Nasa ning sugo, love your enemies. Mao man ginay makapalambo sa katarong og sa kalinaw, wa man gilain. Himuang higala ang imong kaaway og gimagnify na ni Kristo sa iyang pag-abot dinhi sa unang pag-anhi, nagpalansang siya sa cross aron higugmaon ang kaaway. Nya mao ra sa na iyang paninglo nato sa iyang ikaduhang pag-anhi nga mao na isip maghuhukom, hukman taniya. Og moingon siya, misunod mo nako. Wa. Moingon dayon ang pari, misunod ko Lord kay kada buntag magdupa-dupa ko. Isa na ilansang, wa kolekta. Ah. Dili, joke ra na. Pila ra man sa na makuha ning kada buntag taon ay gamay ra man taon kay nas tanan. Pero matigom mo arang-arang sa noon sad. Mao na. Nya ikaduha, ang tao daing mapaubsanon andam nga muhatag sa tanan ngadto sa iyang isig katao. Muna doon na say sugo si Kristo nga nag-ingon, sell everything you have, give it to the poor, and you will have the kingdom of heaven. Pasabot, kining akong gingharian, ihatag ra ni nako sa mga tao nga andam gyud muhatag sa tanan ngadto sa iyang isig katao. Pasabot di ay, if we empty ourselves, kung ato na ning ang sana nga kana bang ato na bang ihatag ang tanan ba? Imong bana, imo nang ihatag, anak ihatag, asawa ihatag, kwarta ihatag, balay ihatag. Ang ipuli des Ginoo na kingdom of God, kaning kingdom nga molukop sa kalibutan, kining kingdom of peace, kining kingdom of holiness. Ninduta no? Awa lang gyapon mo nindutin. Inighatag nimo, mingka, nga mahurtan ko. Pre atong biyuda ba, hatag siya, duha ka sa dako, hurot yang kwarta. Ayaw kabalaka. Kay dunay gisulti ang Ginoo, the more you give, the more you receive. If you give something, I will give it back to you hundredfold. Kung maminaw ta ani, relax kay ta oy. Mawad-an kag usa ka bana, tagaan kag 100 ka buok bana. Mas maguol pa ka. Magsige pa kag kasilos anang animal dako, diay daghan, diay pari, diay mga lay minister nga makuyog nimo sa simbahan ba nga mura ra sad og bana nga mo care nimo, pero walay tinukhangay. Pero mo kumpiyansa ka, matukhangan sad. Sige, manindog na ta.